Sa isog! Sa isog! Sa isog! Si Fatima lami. Lami lagi si Fatima, oy. Lami gani. Lami. Chip, si JR nagwala na pod. Ah, asa man banda? Hubog ka, Chip. Ako hubog? Ay, dili ko hubog. Nakainom lang. Sige dool kay putol ang liog nimo. Oy! Ayaw biya pagtiaw. Hoy, JR! Sumuko ka na! Napaligiran ka na namin kanamo! JR, kung ano man ang problema mo, pag-usapan lang natin to para magkaintindihan tayo at magkasinabtanay. Ano ba talaga ang problema mo, JR? Suko ko sa mga patignaw! Pabatso na ako, mga patignaw! Guns, Ngato, Guns. Suko kuno siya sa mga batignaong. Sigurado ikaw ang tuyo ani. Ngato, Guns. Ito ah. Ikaw no, ikaw no, ikaw no. Ngato ah, ikaw no. Ngato ba? Oy, Chip! Naunsa man ni Dre, Chip? Si kinsa man ka? Ako si Boy Tigas. Si kinsa ka para magapil-apil diri? Wa kay labot diri kay trabaho na mo ni. Nganong nagwala-wala man kang buanga ka? Alangan kay buang gug ko, kun dili ko buang di unta ko magwala. Bugo gid oy. Sa bagay, sakto man pud siya. Munang gitawag sa uban nga tama pero mali. Hoy, nagpasalamat ka kay dili ko nakadakop sa mo ah. Kung ako ginakadakop sa mo ganina, bunugin tani ka. Ay dili. Kung ako nakadakop ani, bali-bali jud. Oy dili, ako dapat ang kadlukan dire. Ay si kinsa man ang isog dire? Ako ang isog kay ako ang chip. Ay siyang isog kay siyang nakadakop. Oy, isog ka? Testingan ko na nato imong kaisog. Ay, dili ko masukol. Ay dili ato testingan nimong kaisog. O sige, ako na pod. Ay, nga man ka. What up, mga ignorante? It's time to shout out! Shout out kay Albert Roes. Shout out kay Jessica Managasi. Shout out kay EG Compression. Sumaotong nagpa-shout out ga intrado ang picture. Kung kamo gusto sad mo magpa-shout out nakita ang picture, i-comment lang sa amo ang video. Correct. Maone ang mga comment sa nagpa-shoutout. Shoutout kay Swilo Roserna. Pa-shoutout, tol. Pa shoutout kay Ronel Lawis. Pa-shoutout next vlog ni Nagnoy. Naapil pod si Boy Bulkit, laagan ko ni Puhon. Asa ni Japit nga lugar from CDO, unsay sakyan or maagyan? Oy, friend ay nako si Boy Bulkit, katong idol nato sa artistang hilaw. So but-an ni siya, i-add ni ninyo siya, si Boy Bulkit. Dili ni siya, dili ni ang turing niya sa iyang fans kuan ra, amigo ra. Naka ako ani siyang kachat pod siya, si Boy Bulkit. Boy bulkit. Bulkit talaga. Shout out kay Marjure Centillas Villarin, pa shout out next vlog. Shout out kay Crystal Flores, pa shout out next video #ignorante. So maura to. So maura to, og gusto pod ninyo mo pa shout out, just comment with #ignorante. So mao ra to, kami ang Comedian Squad! Welcome pod sa ato ang bago nga member, Jemre Parado. Katong kuan ganina, katong gigukdan sa sundang, mao to. Oh, tong hadlok kayo. Bago sa among Nang talawan member, ba? mao to siya si Jimre Parado. So, Katong taas niya medyo mubo. O sige, pagpa-shoutout na mo kay para mo daghan natang mga ignorante. Comment na mo sa among video with #ignorante. Bye-bye. I love you. Mwah. Wait, CMDS. Nara, gwapo hon. Ah, okay na to. Ipasa sa kuha.